kay palit na mga ukay-ukay. Barato na kayo, tag 100 dalag, barangay na ni. Kabalo ko mo daghan na kadawat og kayo anang ayuda karon. Sir. Palit na sir. Pili lang pili. Sabi na, lapad na kayo. Na tag 100 no. Original gani. Barangay karon kay kabalo kay kadawat kag ayuda ron. Na ubi niyo. Ha? Original gani ligo na pa sir na kani puti o karamo puti-puti ko kay ito ba ka. Oh, bagay na ko portuba. Oh. Para mo ra pog kung maglakaw mo na kanina naglakaw ba. Kasi na may di madalaw. Ari ara na. Barangay na ganin. Barangay na niya di madalaw. Kuan. 30 lang mak. Ako sa iyo kani puti kay para maglakaw kag magabi mo ra pog na tao naglakaw. Ba? Hindi ba kanina ko ito? Na, utda na nga na sir. Tulo 100 na sir. Ilang tulo 100? Oh, ulang ni kuan, 4 ra ni kabuk so. Oh, pagka tulo 100 dali. Ah, dugang nila gamay sir. Kinit, dugang nila gamay kay lugi. 20 na lang ni. Bago pa na laba. Asa pa man ka muli? Oh no. Uy, kuwatan. Uy, kuwatan. Ang damay ata! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Gamay na ko ba? Kumpilo. Wa ba ilan? Ay, sa to ka. Ayo. Oh no! Akong motor. Ha? Napatay. Motor dalam day kag motor di ay. Motor. Animal. Kawatan. Panda.